for today's video mga idol. May adlaw Domingo parang diha nya. Nari nagpayos to og kuan. Kaning kuan inverter ba nya. May battery di solar ako connection ako diha. Muni wire niya ako to solar. Nya na po na si battery dito. So gidouble na akong battery. Oh, para makadaog gid siya. Kay 1000 watts man ilang inverter mga idol. So mo charge mo siya cellphone ra. Charge mo siya cellphone. Charge siya. So tutsingan na ni kini TV ako gigawas akong TV nga karaan. May ako TV nga kuno dako-dako sa TV ha niya. May kuryente diri man iswayan ako ning inverter nga gipatan-aw diri. Dahil ko ang recharger ito sa iswayan. Power bank. Saya na to. In the moment of truth. Kung mo charge ba. Ato sa ni Ibton. Oh, charge oh. Oh. Kidlap oh. Yeah. Lock pa. Hinay lang kag-init diri ko drone. Wa init oh. No nang tong solar diri, oh. Kidlap nga gyud oh. Paano na to? Nibalik yang kuan. Basta hina yang kuan gud. Init sa adlaw. T S Unton talaga. Mino oh. Malinong bidayo eh. Gusto gisim suyo pug bateryo. Samot lag na load ang kuan, inverter. Hinay pa kay adlaw eh. .8 ang ginawa itong battery. Tapos siya ka 12 volts. Hindi magkaon-kaon na dong. Duman na. 11.8 niya wala to pandara. Ang inverter may kuan siya 12.8. So 1 volt ang nawa. Tapos kung siya makuha battery mga idol ang kuan inverter. So di siya pwede og kanirang baterya oh, gamay. Dapat og nag-motor ka, mag-aansa ning motor. Nya ini connect dire. So yan ang TV ha, TV. So yan ang TV. Titi ulat mama. Anda ng TV oh. Yang kon. Di ka daw. Ito battery di ka daw. Ito mini, tako si mini. Igora mo kuan. Di siya ka daw. Hinay kay battery. Hinay kasi delivery. Iki magpuutan ko ba? Tanawa kuya. Asan to screwdriver rin wa man? Inday. Bakit sa screwdriver? Suwayan taning mga imbento ba?
para di ka maihasa ning imbento. Usa ka battery na to gamiton para sa solar. Kasaba ba na ay? So, usa ka battery itong gamit mga idol, no? Ang katurong to ari to sa solar babaw. So, ato nang i-disconnect ring usa. So, ato nang paandaron og suway. In the moment of truth. Murag gubaon sa ning baterya man. Ato 12.3. Nya. 12.3 ang kuan, voltahe. Nya. Inudan tani og power bank. Sustain shut down kon gyud siya down gyud siya dong. 19. Silbi. Hinay ka itong battery. So at least yandar siya. Mahulog. Yandar na ang Tarong. Ha? Tarong. yandar na nga itong inverter nga bungkag. So ato ni pasoyan tos tag-iya. Gana ba siya ha? Kaduha namin ako ning ayaw ning inverter kuan mo guni siya China ba. Mo nang iyara ni sa Shopee sa Lazada ba kani. Nakakuan mo na Shopee sa Lazada basta kay mao na. Iyara sa Shopee sa Lazada. So thank you for watching mga idol. Uli ko niya akong TV kay kumanatag kuan. Testing.